Ang kalibutan na puno sa mga misteryo. Naglimin og mga panghitabo nga gibilin kanato og gibuhi pinaagi sa kasaysayan. Asam taan ni oy. Murag nagsigil man tag balik-balik sa itong gyagian. Alas 9 gabi man hapit. Darwin, pagtarong niya, oy. Ay, kung ingnan, gimino ta. Hala, uy, nga no na di ay ta. Nausa naman natong lakaw di ay, uy, Darwin, Krisha. Tanawa niya sa Google Map kung asa ta napita ka siya. Kuan? Natatungod sa... Tierra del Sur? Ongolok-oka. Diyos lang ang akong tuhuan. Arilog-uka. Ang Jesucristo lang ang akong buktong manunubos. Rakutin dasan kapmane. Nagatuo ako sa usa lamang ka Diyos nga may tulo ka persona. Ang Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, o Diyos Espiritu Santo. Sinvergüenza! O Amen! Nianak ko sa maanindot kayong paraiso. Ang Tierra del Sol. Nilampos ko sa pagsudi ng dapita. Nilampos ko. Apan, wa na sila. Wa na sila. Jo Marie, Oh, maayong pag-abot sa Tierra del Sol. Brena? Tierra del Sur. Sinuat ni Marvin Sanchez Caballero. Upo sa direksyon ni Jennifer Dato Menusa. Spinner, Ariel Mancao. Audio Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Porzuelo Garing. Dalit kaninyo sa RMN Drama.